Hello mga idol! Kilaw tagpali idol. Ayaw. Di luto ba idol? Ginamos. Sinasawang ginamos. Ako na yung kong trek ko na idol mga awang tapayo. Watay lais daan idol. Great idol. Paliya mo kas. Yung paliyaw. Kita ka ng paliyaw. Hilaw na siya. Hilaw. Nga, ginamos. Hmm? Hmm? Mm. Dumus. Yummy, yummy. Huh? Paliya. Ito na malakas ang kainin ng paliya. Ano? Yummy, yummy. Salamat sa paliya. Paliya, malakas paliya.